Gala sa padayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, nagplano mang ibalik sa hapon, kung ibalik na by next month pa. Pero kana next month hapit naman eh. Kay September hapit naman. Ha? Unsa man ta pitsaha karon, 24 na gud ta. So usa ka semana na lang, ha? So by next week, anaon ta lang next week day. Karong semana kay ato iyon next month, murag layo man next month. Ato iyon nga next week na. Sunod semana na ni. Tanawon ta lang kung ilang i-implement na gyud, mga suki tigpaminaw, pero panalitag ma-implement kay nahabalhin-balhin naman, isiguro ninyo nga kana na gyud. Kay depende man na ning kalakiha og ibalik na pod, ibalhin na pod. So kini duda ko og kay lisod magkayo mga higala og kuan. Nahabalhin-balhin na tanang kalakiha. Unya ang mga tao pod, isiguro po ninyo na apoy ang sang kuto bisa pa alas 3 panalitan, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10. Mahuman sa alas 10 tay 7 ka oras. Kay maabtan po nag alas 11 og alas 12 mga ta mga tuog na po kay manarbaho pa mi ugma. Ang problema na po gabi na pod, although dunay ang imong tan-awon ang advantages ug disadvantages siguro ang mananaw kay gamay naman og ginananaw lagi. Tingalig magabi iday malagmit ang katong mga nasa opisina, nakakita sila kay kanigong adlaw ting opisina may gala di magkakatan-aw, kaya nga magsige kag tan-aw og impeachment nga di amay mas importanteng trabahoon. Basig una pa kang matangtang Sara hinuon ang kalakiha. Dili matangtang Sara, ikaw na hinuon natangtang kay sa imong pagtrabaho nagsige ka lagi og apong anang impeachment. Sa so, na nga ibalhin sa hapon o ngadto na padong sa gabi, at least makakita ang mga tao. Pero problema na day, daghan pong kompetensya sa gabi kay naay daghan mga higalang mga teleserye. Maingon sa uban, ari lang may teleserye tan-aw, oy, mas malingaw pa man may. Adong gining impeachment mahigalang na wad-agana ang mga tao ug imong tan-awon ang number of viewers. Unya hangtod karon mahigala kung nakabantay ta nagkalaay unya muraog ni unsa may nitabo ang Chiz Escudero day, wa ko kasunod atong panahon nga kuan na. Wala na sa may ruling anang sa gag order nila sa impeachment court. So pasagdan na lang niya ning kuan. Mga abogado bisag kuan lang. Murag padung lawgaw ning kalakihag maohon, ha? Magyagaw social media ba? No? Ang nakalahi, grabe ron nga impeachment kay highly publicized ron nga impeachment kini kang VP Sara as compared nimo mga higala sa kang Corona o kang Irap, ha? Kay kini magong impeachment karon VP Sara daghan kayo pod ang kuan nga nang ang mga loyalist sad ba, ang mga mulaban. So dunay pikas nga habig, dunay poy pikas. So nya nauso na pod ang internet. Mo nay medyo dakong kalainan mga sukid tigpaminaw, no? Ikumpara nimo sa una, wa pa mauso ning internet, di pa mga tao makabawas ba. Ang media mga kaigalaan, ang traditional media sa una, mauray source nila sa information. So unsa mga higalay anggol mga kaigalaan nga emphasize sa media, traditional media maoro gito. Karon na naman mga tao iyahay man og asa ka ni dapig ngadto kamo ang anggulo mahigala may padakon. Ha? So mao ni mga higala nga kuan. Nya karon nga nagka iyahay na lang og yaw-yaw, medyo kung walay gag order na, may tatog na spokesperson ang defense pod sa prosecution. Kay kung mag-iyahay na, sige, depende na nila mahigala. Murag free for all na ning kalakiha og gikan sa impeachment og kuan, wow, yaw-yaw ka na yun sa social media, okay ra. Iyahay lang mahigalag kini ni ang hatag og unsay narrative sa mahigalang maayo para sa grupo. Na ang mga narratives mga kaigalaan niining mga nagkadaiyang pikas o pikas nga habig, laylain may og narratives mga sukit tigpaminaw. Pero atong balikan ang narratives mahigala sa ni Congressman Pastor Bini Abante. Kini di ang narratives day, mao man ni mga narratives sa mga congressmen. Sa una pa man. Dito pa sa Quadcom, hantod na sa House Committee on Justice, unya karon impeachment na lang. Mao ni ilang narratives nga gihimo nga kung way sa si VP Sara, ngano di man siya matubang? Atubang siya, matubang siya. Mao nang gikuan ni Benny Abante. Harapin niya, no? Bakit hindi siya humarap? Nya karon di lang dahil si Benny Abante mo oy naghimo anang maong narratives. Niya po'y mga abogado sa prosecution nga doon na mahigalay mga podcast ana day. Apil-apil po sila dito niya dayon. Mao po ilang narrative sad nga dapat na para kuno madali. Dapat harapin ni VP Sara. Ano ato maning agi kato katawa, mga sukitig paminaw, kining inani? Intellectual dishonesty na gyud eh. Kay ang mga tao god, dili nimo ma-underestimate ang ilang pagsabot aning nahitabo nga trial ron ha. Mao man ay problema ron, kay mao na imong narrative sa imong himuon, sa imong pagtuo nga mga tao ni tuo nimo, sa imong pagtuo nga madaan nimo, sa imong pagtuo nga wa sila kasabot unsa na imong proceedings. So kadtong masa nga nagsunod nila panalitan nga nituo, di okay, pero pila man nagka-present. Ang problema ni ron kay di man nimo ma-underestimate ang ilang understanding bisag wa ka kataak sa College of Law. Labi na pa na discuss na to this DYHP. Kini ra bang akong komentaryo, mahigala? Matingalan lang ko bisag asan lang mo abot ni splice splice like kinsa na lang mo share ani, abot sa Mindanao, abot sa Luzon. Adto kog Mindanao pagpanghatag namo sa atong mga relief goods ito, daghan na daing mga nagsunod sa akong YouTube channel o sa Facebook page. Wala na ko'y control na nila. Kay ila namang gipangkuan ito, sabuag man lang to. Iyahay lag post. So samot kadaghay na hibaw nga kanang narratives nga dapat matubang si VP Sara, kung wa sa isa, di siya mahadlok matubang ana. Pagkasabot ang mga tao nga sa impeachment proceedings, sui generis man eh. Nya atong gidiscuss nga kanang respondent sa impeachment case, iyang giatubang ang maong kaso pinaagi nga pwede nga siya mismo mo inaa, pwede po niya ang iyang abogado ra mo inaa. O kana sufficient na nga iyang giatubang niasdang siya sa iyang kaso. Not necessarily nga ang respondent mutunga gyud. Because ang pagtunga sa iyang abogado equivalent kana nga ang respondent nito nga. Ya kani akong komentaryo ron, isabuag nang punis mga tao mingon ha, tanawa mo lagi sulti ni Atty. Rufil Banyok nya mao ba na kamatuoran gyud. Kay kini ato isulti sa kahanginan, mahigala mo ngini tinuod. Nga harapin ni VP Sara, huwat na mo. Kay unod mo mo si VP Sara inig ilan ang panahon, di pa po ang panahon. Kani ho, inani mo kuning procedure, mahigala, sa impeachment. Ang impeachment court mismo sa ilang rules, dili kinahanglan nga ang impeachable official mutunga in person. Duha mo guni ingon nga moatubang. Pwede ka moatubang ikaw personally or moatubang ka pinaagi sa imong counsel. Pinaagi sa imong mga abogado. Mo na'y atubang. Na kanang i-present nimo in person kanang respondent, that's another story. Kana sa option kana sa defense kung ilang i-present or dili ba ang respondent. So paingon nimo nga dapat iyang atubangon, dapat dili pa pud panahon ron kay inyo pa man ang prosecution pa man. Ining panahon na sa defense, adto na. Malagmit moatubang ba si VP Sara or dili? Option kana sa depensa. Kung tan-aw gikinahanglan nga i-present si VP Sara, i-present na nila. Pero tan-aw wa man maka-establish ang kaso. No need na. In fact, kanang pag-present, mahigala, og ebidensya sa defense, kung tan-aw sa prosecution palandaan nga mga depensa wa gid kaprobar, sa regular court na pwede man ang file nimo demurrer, mga kaigsunan. Kung mo file kay demurrer, wa na. Pagtan-aw sa korte, dismiss man eh, wa may kuan eh, wa makaprobar. Dismiss. Dili na mo present ang defense. So kanang narratives nga dapat atubangon ni VP Sara, dapat intellectual dishonesty na. Ha? Sa pagkakaroon at this stage, nga imo yung ipugos nga, wa man siya matubang sa tupahadlok siya. Karon kana nga klases narrative, mo na ang dunay magpa-podcast-podcast ana nga inana, da mapildi kay mo rating ni akong program kay sa atong programa masulti kita sa tinuod. Mabita na hinungdan nga daghay nagsunod ginitong programa kay matinawan sila ba? Ato iklaro ang procedure. Ano ni procedure? Panahon pa ron sa prosecution nga mo present og evidence. So kay panahon man nila, sige, present mo nga magpatungahon niyo sa VP Sara in person karon. Di man kinahanglan. Moingon VP Sara, mas importante na ko musuloy ko ngadto sa mga tao kontra sa muanha ko ninyo nga muanha ko sa impeachment. So may kong anhaon, butang-butang man inyong gihimo nako. Mao ginay ang isulting VP Sara kay para niya sa kunang impeachment. Iya ra man ang ginipadan ang mga abogado, mahigala ang mga bag-o pa lang gani. Pero mantigo mga abogado ha. Antigo pero mga bata pa ba? So, sa pagkakaroon, at this very stage, if the prosecution would insist, kunuhay sa mga interviews nga, dapat mo tungas VP Sara, that is intellectual dishonesty. Prangka lang nga pag-istorya. Inyo pa man panahon, ila pa man panahon, pag-present mga ebidensya because the burden of proof naaman sa prosecution. Pag abot sa panahon nga defense na, ilang opsyon sa defense. O ila bang i-present si VP Sara, di ba? Sa pagkakaroon, probar mo, kisa inyong sunod witness, kisa sunod witness, di man pwede ninyong ipatawag si VP Sara as hostile witness because siya may respondent ini maong kaso. You can call hostile witnesses if you want to, as much as you want, kinsa inyong gusto, pwede. But ang respondent di man pwede. Kay violation man na siyang rights against self-incrimination. So ang option na diya sa defense. Ila bang i-present or dili? Because the moment ang defense mo decide niya ilang i-present, then that will open to cross-examination. So, karong panahon na at this very stage, nya misawa man mo kuan kana paukyab na nga ang mga tao ba nga tuod no. Nya karon pila man ka tao ang madala nila o pila man ka tao ang di madala bitaw listeners sa programa sa DYHP. Nga kinatong programa mosulti matas tinuod yun nga mao ni ang tinuod nga procedure. In ani ang procedure sa pagkakaron, trabahoan ninyo ang inyong trabaho. Sa man wa nay kaya, sa man ay. Pero sige lang, pabuto na to basig naa pa sila duga nga mga pasabog baka or kwan, pa ipabuto. Kay kini kung tanan nabatian na mo ko sa mga tao panahon pa ng Squadcom, panahon sa House Committee on Justice. Sa pagkakaroon wa pa ta makahigala maka dungog kuna bang murag makapakurat ba? Nga bag-o ni da. Wa pa kanang Mary Grace Pretos dugay naman. Panahon pa man ang Squadcom, antod sa House Committee on Justice. Antod ron wala pa'y bag-o so far. So mo kana nga kanang mga nag-insist gyud. Di lang ko mo mention kung kinsa pero medyo kana na ang sa mga tao na nga sa ilang pagtuo ba mada ang mga tao ang problema dili man nimo ma-underestimate may pamatugan mo sa tinuod nga sa pagkakaron dili pwede pang dili matubang si Sara sa pagkakaron na naman iyang abogado sa pa nakatubang na siya pero ikag in person nga matubang siya dili na to mapugos pagkakaron kay panahon pa man sa prosecution ang pagpresent og ebidensya nya ato mga example sa na panahon ni Erap nga impeachment wa man si Erap mutunga gid dito day nya gikinahanglan magumutunga dili nga naman og ang impeachable official ka importante ka nga kwan mas importante man ang pagpadayon sa imong inadlaw nga gibuhaton kamo lang bahala mga abogado kamo lang bahala diha para dili pud matandog ni akong trabaho.